Mainiton ang pagdawat ni Davao City Mayor Sebastian Duterte kang dapitan City Mayor Seth Frederick Halushos o mga kauban sa pagbisita ni ini sa Davao City para sa himuong Alveo Ironman 70.3. Kaniadto pa sister city na sa Davao ang Shrine City sa dapitan nga karon padayon ang maayong relasyon sa batan-ong Duterte ug Halushos. Gawas ni ini buot sab makita sa mga taga-dapitan city ang pagpangandam sa Alveo Ironman 70.3 aron makakuha sila og ideya sa himuong Ironman 5150 sa dapitan karong pitsa 10 sa Setyembre ning tuiga. Sa gipadalang mensahe ni Mayor Seth Frederick Halushos nga usa ka triathlete ug multi-sports athlete, buot niya mapangandaman sa insakto ang pag-host sa Ironman 5150 sa dapitan aron daghan ang mga partisipante di lang sa lokal kundi lakip na mga langyaw nga turista ang madani sa pagbisita sa syudad. Matud ni Dapitan City Tourism Officer Apple Marie Agulong, giila ang dapitan nga maabi-abihon nga lugar ug ang mga tawo mismo og dili gyud malimtan sa mga bisita ang syudad hilabi na sa mahiligon sa heritage ug sports tourism. Kaniadto pa nagsugod pag-host ang dapitan sa mga nagkadaiyang national ug international event sama sa National Chess Tournament, Mucha ng Pilipinas, Universal Reality Combat Championship URCC, National Drag Racing of the Philippines Drag Strip ug uban pa. Sumala sa events consultant sa dapitan nga si Kat Oyehara Amoy, dako gikatabang ang ilang pagbisita sa Davao City. Di nakahatag kanilang kalamdagan kung unsa ang gikinahanglan pang idugang sa ilang gisugdan ng pagpangandam para sa Ironman 5150. Ang dapitan, gilang sentro sa turismo sa tibok Zamboanga Peninsula o giila sa Department of Tourism nga pinakaginabisitang syudad sa tibok rehiyon, agig pagmintina o pagpalambo sa mga nagkadaiyang tourist destinations ni ini. Lakip na ang mabulukong kultura o kabilin sa nasudnong bayani nga si Dr. Jose Rizal ug karon ang sports tourism. Dina Jestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.